Happy birthday, Dodong Rodel. Dagan kajong bisita si Dodong Rodel. Diyan mga classmate. Kaon pa dong. Dagan na kaon. Oh, mga taga. Bray. Bray ako. Jay, ayaw so, Jay, diri na ta, Jay. Jay, diri na ta, Jay. Diri na ta, ayaw so, ayaw so. Dong, sahon na mo dito dong. Saan na mo lang ka, aron kuan, kakao na mo. Balik-balik pa ng agin ni Buti. Kamu wa pa mo kakaon. Wa pa? Ta injong mama, pakan-ana injong, pakan-ana. Imo man ang anak, pakan-ana na. Hingkaon na na. Aw. Pakan-ana ng mga bata. Sudla sa kudong be kay hatag na ning cellphone ni. Sudla kudong be kay ang ihatag ning cellphone ni Eunice. Wa unsa ni jong. Diri na, diri. Ting-ting. Kau na milian. Ting-ting ka, kabayat. Mana kada? Naradong. Gato na ba? Happy birthday Del. O paday kay kaon dong. Kaon na. Mana? Nes oh. Unsa man kada Nes? Narag special nga bisita oh. Moro na. Naginusara diri. Dagana laging visitors. Buyag. Bapa lagi sa bato. Ano kamay pa? Angan pa man day. 13 pa man na, 14. Kuna pwede oy. Okay? Dahil na yung panada dito dahil lami. Ito? Oo, dito gawa. Init tamang kasupot. Narita, init pa. Ha? Ito ako lagi, ito ako dito. Bitin nagana. Uy, hindi man taka ginhawa. Mura man taka malumot. Dagan o kapitan. Kaya ako, agba kapitan. Ako ka ng kuhan. Raitas kapitan. Ano man na yung judi hagablihan na arang inita man? Ha? Si Aw pong mga bata no, munasmog. Mudasmog lagi na may nilugay maka. Dito hapit pa ko nasamad sa putahan kay. Sige magtulak pod.
Hindi kay... Mga bata malagi. Hindi man nato kuha ngayon. Mga bata ba da? Hindi, di kayo magkakumbang naman kaslaya, Jay. Uli na ikaw. Abi nang hinanhina mo dahil. Nagkaroon pa ko ni abot lagi kay kang kusbaybay na ko permit. Dali ko uli. Ako pong gisakyan mo ko din nagdali kay mamit. Nakahon driver. Permit mo suga na mo. Nagdali lagi dahil ni kay na po birthday dahil. Dahil nga lagi ko nga. Wali man siya mo da sakyanan dahil basta nga rin kay hindi ko malagi baba. Sa una mo ba dyan kung bitanggal ang kuan. Aga mo motor sa una natanggal ba sa agdan ng kuan. Liso-liso. Munang wa namin magda kay. Wa kay isakitan mo siyang kay murag gidugo. Pag-abot na nagkaon naman siya, nagipalitan ko na mga inasal. Wa naman, hindi na kumanto dito mo. Yung ko nga. Nga man, sakit ang po. Kaon na dang. Karon din yan, nagkana din. Ito na agi din na. Live ko. Kanang tao kay tungod sa mga bata. Nagisirad-an naman ganing kuan day. Kay daghan na lagi dito mga bata. Silingan. Mga silingan. Hindi, pikas. Mga kaman sa Manila ba? Ako ka. Bakit ko sa dyan? Anak ko. Di nama yun dyan mga kuwan dire. Kita mga kuwan mo. Sakitan o. Sakitan sa isang o. Ano yung araday ka dang? Ang tindira dito ni Dr. si Kuan hindi. Kisa tindira ni. Silingan dito na to. Live ra ba? Kisa tindira. Hindi na kayo nag-live ko. Dungog. Ano ba lagi kita? Tinta. Hindi na ko sa mo. Marites pa. Mau lagi dahil doon karon mo sukat-sukat karon mo kasuway. Bitaw no? Di mga bata man gud akuan. Dili wa bisan na pangita. Hindi lamang kay enjoy man bukadyo basta na alam may pagkaon. Na may pagkaon. Rodel, asan naman Del? Del! Bas, nga nang wa man ka mga ribas. Na karon pa jud ko ni abot diri bas kay kanang kuan bas kanang gikang ugbaybay lagi. Basing bala. Madya mo nga ri oy. Ha? Gay nagsijay nag-una great ni Dudong ug happy birthday. Madya mo nga ri. Baldo! Baldo! Padong ha, karon na. Dong! Tau ka daw Baldo labo na isang bisita na. Pasudla. Sud mo nga to dong.
Kuyaw ning lugarag. Kay ngit-ngit man, may tao pero nakuan ko sa scene. Pero ngit-ngit ba? Mau lagi? Ngari ngit-ngit diri dapit mo to nakuanan ko sa scene. Mo to gani kay nakalihay po ko sa scene, mahiwa untag huntiil po. Diha lagi na wa man ko kabantay nga na dai. Ana ilang abli-abli ba kay ngari pare bas onaran nga. Nahiwag akong diri, oo, kay gikalit mag-ablis bata lagi kay gitulak man pod. Wala ka ay wala ka ay. Manghatag pa ka dong? Bisag di na mukaon, imo panghatagan. Asa na panghatag kay sayang asudan di na makaon. Di naman sila mukaon. Oh, order dito lakaw. Oy, order dito ko Pepsi lakaw. Usa ka case, usa, duha ka case, duha aron makainom. Usa ka buok. Unsa ang pag-inom nga gamay ram tong kupod. Gahe pa. Unsa man naran? Pawikan? Gahe na oy latanan pa man na. Gahe pa. Taman. Kahilot unta ko jo. Ano laman siguro jo. No, ako ra bitaw usapod magpahilo. Atus kwarto ni. Dia pidi. Dito sa mana ni tao. Amo klaro dai. Nay tao dia. Tao na nga on. Ano din ni tao dia? Awan ni kita dai. Sugawas na kita sa amin. Dakat na ni tao. Ano din ni tao dia? Dito na naman. Ah! Ang bayad ko na kayo. Pila man? Pila bayad? Ama Rodel, pangari Rodel be. Si Jare ang pabayro. Bato, pangari. Pangari sa Rodel kay si Jare mabayad. Dadangare, pangari ah. Happy birthday Rodel. Salamat sa nagtanaw sa among live. Hi ma'am. Thank you for watching. Nagkagobot mi kay birthday magod. Na birthday diri ba sa kuan apo namo. Nag-birthday man siya. Unya day ang mga classmate mo nang daghan sila. Ha? Hi man dong, pila man bayad? Pila lagi ka case imo? Kapila man? Abot. Kanan dagko lamang dong. Aw. Oh, sa gis. Duha lagi. Tara. Tagpila man agis ang magmingon na tagpalit. Unang nakabok na ko. Di ba usa ka gis dako Pepsi. Unta na. O duha na bayre na dito. Sa kalibo na. Ag sukle.
Ang sukli, dadang re. Oh, diyan na. Dua ka kes. Kan pelaksan ka. Pilot karon na taw ta magilot jo kay. Kuan pa man jo bago pumunta na nga on jo. Bahilot lagi ko kay murag. Ay maghang paminaw sa akong kuan jo. Lawas rin. What? Oh, malaging aris ko lagi. Ang bata? Yunes? Ka diha so. Ano bang magkuwang? Disakitan lagi sang o kay gidugo man. Munang wa mo ngari. Nda. Kamera pod gikan may kubaybay lagi nda hing apas ning ana lamang ko kay nalin sige mag-o, sige mag-asa na kuno me. Nda ingon ko nga. Padung mo apas ako dai nda. Mo lagi nang igor po ko na abot. Masama ko dai. Uy, naarabay mga kabilya. Mga lansang siya ba? Pag-agirak taro nga to ada. Ato mo agi okay to may agianan. Ayun di agi kay mag-adas. Duslakan ka diya kuan kabilya. Ang mga classmate naman po ng Rodel ang nakadaghan kay sila malagitanan. Wala si kuan dia ang mama ni Baldono tuas Manila. Oh, to ah. Ngano man? Pero pagka-21. Ha? Ipatuloy kay nabda nga rin kay stress nila. Hello. Diyan ka nang dugay pa tumubalik kay. Live po tayo ngayon. Mga friend, live po tayo. Busog na mi. Thank you for watching. Hi ma'am. Ma'am Soya. Ma'am, mag-display ra ba ko sa kuan ma'am? Sa Biska ma'am. Basig makasuroy day ka ngadto ma'am na kay mapilian sa akong display mga next week ma'am. Display na ko. Ngit-ngit among lugar kay kuan di ako sa likod o diri ko dapit sa kuan kay kanang naghan pa manggod na ngaon mo nang di sa kumadto dito kay murag busy pa man dito dapit sa sala padaplin sa ko diri kay kuan busy pa man ang algianan. Bel, ngadto sa sulod idada dito papa nimo, ingnas papa dito. Hay man, usaram lagi na. Duha man ang ingon. Pila na? Kuan man. Deposit 100 kuan. 110 man deposit kuan. Pila man dai na? Tag pila? Duha lagi. Kuan be. Oh, lakaw. Nga. Pagkuha na dito botelya basig nana. O lakaw na ihatag sa na papa dito. Ingat to na papa ng kuan. Kuha karon ni jang makuan dito. Kun ipag-usa. Ihatag sa na ngadtong papa kay mahurot na nga. Deposit na ni 100. O ihatag sa lagi ng papa ngadto nimo. Dong, ngadto papa dong. Oy, ngadto papa ba? Unsa ba ni si Jack? Tagalog yung classmate. Pino, maghubog na rog 15 na yung mga classmate. Ginawa ko ni nga bata po. Mali-request ko ang son. Na. Dia. Del! Ayaw na ibutang dia dong dito na nasud kay di na mabugnaw. Dito na kay gamito ng papa dito napas yung mga bisita na ngaon. Napamas papa dito yung nangaon nga bisita. Ibutang na ngadto lagi, ibutang ng case ngadtong papa.
Oh, lakaw. Ayaw. Mawa ng kiss mo dong. Sakto ra dong. Sakto na. Tama na dong. Yatag na ng papa. Dong, may pipsi dong mo pa. Tagay nagpipsi na. Kuha dong, kuha na. Kisa na yung inom? Palit na lang mga to. Nama siguro mapalit ya? Sa kakis? Ha? Ikaw na, palit na. Salamat sa nagtanaw. Thank you for watching. Bye-bye. See you next week.